Giawhag sa Philippine Statistics Authority ang katawhan na mokooperar sa ipaygayong 2024 Census of Population o Community-Based Monitoring System Survey karong bulana. Gianunsyo sa mga opisyal sa PSA na sugod sa ika-15 sa Hulyo, sugdan na sa mga kawani sa PSA ang pagbisita sa mga kabalayan alang sa census ug CBMS. Ang mga datos na makolekta gikan aning duha ka survey mahimong basihan sa paggama og database sa mga nanghinanglan og ayuda sa gobyerno ug mahimo sa basihan sa mga tigpanday og polisiya alang sa mga serbisyo ug programa na ihatod sa katawhan. Akong hangyo sa tanang tawo, mag-conduct man tag survey tug-ani mi sa tinuod. The result of the CBMS mo'y gamiton evidence-based to all government agencies aron makita nila unsa gyoy panginahanglanon sa atong sosyedad. PBBM ordered PSA to conduct census this year and at the same time simultaneously with CBMS to determine updated list of beneficiaries for our social protection program. We will be able to update the inventory of population. Apil sa bisitahon sa mga PSA enumerator ang mga subdivision, mga boarding house, ospital, presohan ug uban pang institutional shelters sa probinsya. Giawhag sa PSA ang katawhan na hikta ng ilang mga iro, pasudlon ang mga enumerator sa ilang balay ug tubagon og tarong ang ilang pangutana alang sa pagkuha og insaktong datos sa survey. Gikan sa Negros Oriental, kini si Roy Lamotan sa PIA alang sa MBCV.